kabataan, no, grabe na nalipay kaayo. Abi nyo katong nag-train sa inyo mga grabe yung lipaya. Kaya nga no, nakita nila ang bunga sa ilang mga paghalo. Nasa inyo pong part, nagsugod na mo sa pagpananom. Tungkol ganyan nga kapagtago dito sa we're going to talk about sowing seed in God's kingdom. Kana dito pagpananom, hallelujah. Namatay kita magdalig daily seed. Seed means sa Bisaya, liso. Hallelujah. Okay? Kanunay nato ni siya mabatian. But this morning, ato yun daw ni siya kitagalig soan. Dahil na inadakway sa liso nga ato itanom diha sa gingharian sa Diyos. And mauni ang mga butang o pamaagi nga diin makasinati kas panalangin sa Dios. Kinsa may gusto mga lagad sa Ginoo way panalangin. Wala kid no. And I believe nga niya ka karon nakapangalangin ka sa Ginoo kay gipanalaginan ka sa Dios. Hallelujah. I want you to understand na doon na kay gitanom. O diha sa prinsipyo sa gingharian sa Dios. Ang prinsipyo sa gingharian sa Dios mao nga kinsa tong nagsigig pananom maoy makasinati sa bountiful harvest o gitawag og abundansyang ani. Makadawat sa abundansya nga panalangin. Sometimes diha sa gingharian sa Dios dili kaayo nato makita unsa gid ang panalangin sa Ginoo. Again, kadtong kabalo magtanom maura ko'y makasabot unsay anihon diha sa gingharian sa Dios. Hallelujah. Aplita sa itong mga Biblia in Galatians chapter 6 verse 7 to 9. Hallelujah. Okay. Praise God. Okay. Ang pulong sa Ginoo makita sa book of Galatians in Bisaya na kayo ng pulong 7 verse 7. Dili kamo magpalimbong ang Dios dili arang matiawan. Now sa Bisaya dili siya arang matiawan. Another version of the Bible says dili siya arang malimbungan. Sa English actually ang word niya is mock. Ang Bisaya magud sa mock daghan kaayo na siya og kanang kahulugan. And one translation in Visayan as a mock is yaga-yaga. Bugal-bugal. Right? So, ang Diyos dili mabugal-bugalan. Dili malimbungan. Dili siya arang matiawan, makumidyahan. Kay bunot bisan unsa ang ipugas sa tao, mausab ka na ang iyang pag-aanihon. So daw, unsay atong ipugas, mausab ang atong anihon. Kay kadtong nagapugas alang siyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siya pagkadunot. Okay? Apan kadtong nagapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani kinabuhi nga walay katapusan. Dili unta kita magkakapoy sa pagbuhat sa maayo kay sa iyang panahon magaani kita kung kita dili magkakaluya. Adunay kasiguruhan sa harvest kung dili ka lang muhunong. So ang atong buhaton is be a sower, kinahanglan nga kabalutang mananom diha sa gingharian sa Dios. Kay unsa may anihon kung walay gitanom. Amen. Father in heaven, we give you praise. We want to thank you for your word, oh God. Lord, bless your people, bless your servant. Use us, oh God, according to your will. In Jesus' name, amen. Hallelujah. So, makita nato mga igsuan. Praise be the name of the Lord. Gusto dyan kaayo taog harvest. And kung maghisot na ganit taog harvest, hallelujah, pag-abot sa gingharian sa Dios, makahimo ta sa pag-harvest sa tanang butang. Sa Ginoo walay limit. Okay? Ang kalibutan doon na po siya gitawag og kanang sowing and reaping. We can plant a seed in the world. So kung magtanom ta og liso para sa kalibutan, muani sa ta og kalibutanon. Hallelujah. Mabitaw na ang tao mag-ani gani mag-enjoy ka. Gi-enjoy ka
gihupong nimo, no? Hupong galing ka ng gitagbaw nimo ang imong kaugalingon. Okay? Mga butang nga makalipay. Ang kalibutan makahatag sad og kalipay, right? Amen. Kay kung dili pa ang kalibutan makahatag og kalipay, dili pilion sa tao ang kalibutan. Apan ang kalibutan igsuon ang kalipay sa kalibutan lumalabay lamang aduna siya kinutuban. And mostly, ang kalipay ng kalibutanon maghatag o kadautan sa atong mga lawas. Okay? Makahatag siya o kadautan sa atong mga lawas. I'm not speaking about kalat o kay mag-anang tao kalalong igsuon. So, matod pa sa pulong sa Dios, ang Dios dili siya tiawan. Kay kung sa gitanong sa tao, iya yung pag-aanihon. Isang kabuta na sigurado nato diha sa Ginoo. Gisulti niya. Either sa kalibutanon nga aspeto or sa espirituhanon nga aspect, nga kung mutanong ka, naagyo kay anihon. Amen? Mutanong ganita, naagyo kay anihon. Apan dunay duha ka area nga tamnanan igsuon. Nagwala to si Pastor Sam one time, upat ka klase nga tamnanan. Apan dunay duha ka area. Kind of place na pwede ka magtanong. Either you plant in the world or you will plant in the kingdom. Either you plant in the world, magtanong ka para sa kalibutan o magtanong ka para sa langit nun ng mga butang. Matod pa sa pulong sa Dios, na nagibasa karon, he that sows, o siyang nagatanong sa unod, mag-aani siya o pagkadunot. Apan siya nga nagatanong sa Espiritu, mas diha sa Espiritu usab, makabaton siya kinabuhing walay, mag-aani siya kinabuhing walay katapusan, kung dili ta mahulong. So, nini nga kabuntagon, hisgutan na ning pagpananong nga mapadayonon. Kay ang pagtanong magud mga igsuon, kanang naa siya season, in terms kung mag-umaga ni ka, pag magtanong, naa na siya season. Apan sa Ginoo, ang pagpananong walay hunong. Hallelujah. Muna gisulti sa Dios. Ang pagpananong nga langit nun, walay hunong. So, niyon siya din sa 2 Corinthians chapter 9 verse 6, he who sows bountifully, o siya nga nagatanong sa madagayaon, mag-aani usab sa pagkamadagayaon. Kasabot pa mo word dagaya? Mga batan, nakasabot mo dagaya ang word. Wala, magsiging mo natin ng away. Abundant siya. Kapag kasabot mo abundant siya. Abundance. Bounty. Okay, daghan kayo siyang maani. Kana, sigurado na. No? Nga kung magtanong ka, isa ka gramo nga mani, ang imong harvest, hindi mo nakita mo isa lang yung gramo. Kung magtanong ka, isa ka tinapa, isa ka salmona na lang, kan. Magtanong ka, isa ka kan nga liso, of course, kung anihon mo na, may posibilidad na magkaluloy man ang pagpananong, pero muharvest gina siya, o labaw pa kaysa imong titanong. Bisa pagkaunon, ilagauna, bisa uluro na yung kayo ma-harvest. Usahay losing lang. Usahay, kung meron kong harvest ron, kami expectation ni mo, yun ani. Kung magtanong kang isa ka kakan, isa ka salmonan ba? Kailan mo salmon na? Kailan salmon? Dako lang na sa tinapan ng salmon. Kamu diha, nakairaw diha. Sige lang magtandaan din niya. Pag kumawa, dahil mo kabalo kung saan na kung ipangyaw-yaw din. Manang I'm trying my best also, mabisayaon na to, niya pagkuhuman, ato pag yung i-translate, hindi mo pag ito kagaling translation, o masabtan. Kaya basta magkuhuman na lang ang wali, nga ni uli, wag hindi nasabtan. No? Okay, so naghisgot na karong pagpananong. Okay? Nga nagayon ang pulong sa Dios, kinsa tong nagatanong og daghan, mga say mo ani og daghan, that is God's principle. Do not expect na makahimo ka pag-ani kung wala kay gitanong. Ganina klaro ka itong kanta, pero sa offering magud to, pag maghisgot magud at tagtanong, una-una ang buday na offering na puti. Kung magtanong dunay ani, kung magpugas na malibayon. No, wala ko naghisgot og offering dire. Apan tanan. Kaya ato mahibaw-an nga before ang Dios nakadawat og daghan nga
gihatag ng mga pagano, mga cult ang ilang practices. Hallelujah. Pero karon makita nimo, grabing daghana ang labi na sa mga Arab countries. Daghan kaayo ni dawat kang Christ. Wala na ang Dios makahulat o magmawali. Ang Dios na mismo may nagwali nila diha sa mga danggo ug panan-awon ug nagdagan sila ngadto sa kaluwasan. Sila na mo muadto sa mga pastor magpabautismo. Sila na nangita sa kaluwasan. Hallelujah. Nilihok ang gahom, nagalihok ang gahom sa Dios. But before ang Dios nakadawat nga naman, the more nga daghang maluwas, the more nga daghang kamot magabayaw ang dayon ang Dios. Sa diha nga dunay mga kamot nga mga daig sa Dios igsoon, mao ni ang mga kamot nga gipangita sa Dios. Sa sinugdanan gitagaan na sa Dios ug kinabiharon daigon siya. Apa na failure siya dan siya ba? Hantod nga ang tao nasa laag. Apan wala siya muhunong sa iyahang plano igsoon. Nagita siya pamaagi nga kuhaon niya pagbalik ang atensyon sa tao aron daigon og simbahon siya. Apan before na nahitabo, naguna po siya pugas. Gipugas niya ang iyang bugtong anak. Hello? Jesus Christ is the seed. Is the seed. Liso ang gitanong. Before ang Dios nakadawat, before ang Dios nakakita og daghang duot sa katawan, nga nagadaig sa iyang ngalan, nga nagasintro sa pagsimba diha kaniya, iya unang gitanong ang bugtong niyang anak nga mao si Ginoong Hesus. Unsang klase ng pagtanong? Gihatag niya. Ug sa ato pa, sige, inyo na lang ako anak. Kulatahan ninyo na, patihan ninyo na, with a purpose. Hallelujah. Makita ninyo nga sa diha, nga doon ay itanong, doon ay pag-aanihon. And ang Diyos mismo nga naghatag nini nga prinsipyo, naguna siya sa pagbuhat nini. Ang Diyos, ano na siya, espiritu sa pagka-magyatagon. Kaya gitawag, dili lang giver, but generous. Dili basta-basta nga pagka-magyatagon. Nakabalo siya mo nun sa iyang gisulti, mausap ang mahitabo gayod. And the principle igsoon of sowing and reaping, siya nagtudlo ni Ana. Before niya nagitudlo igsoon, gihimo una niya. Ihatag niya yung bugtong anak. The reason why, anong naluwas ka, naluwas ko, nakabatuntag kagawasan, gikan sa kapusa sala, o makahimo ta sa pagsimba sa Dios, nga gawas mo nigsoon, diha sa espiritu o kamatuoran. Amen? Hallelujah. We have to understand. Kinahanglan nga masabtan nato, mo penetrate yun sa itong kasing-kasing, nga number one, igsuan, nga planter, sower ang Dios. He's the number one sower. Hallelujah. O walay makahimo sa pagtupong sa iyang pagkamaghatagon. Right? Walay makahimo sa pagtupong sa iyang pagkamaghatagon. Kinabuhi sa bugtong niyang anak. Kita gani yung natay anak sa pagligisan na kalusinan. Di mo gani kapahuwa mo sa iyong silingan. Ganoon. So precious for you. Sometimes kung ato mong gunusahin kapag ka kaning nga, ang ato ang kinaiya ba? Mawadaan ko. But you know, kung ano na lang dahil taas ng paglantaw, sama sa pagpananaw sa Diyos, pila na makatuig. Ikan iyang gihatag ang iyang bugtong anak hangtod karon. Pila ka katuig? More than 2,000 years. More than 2,000 years. Gihatag niya si Ginoong Hesus. And then pilay imong edad. Pilay imong edad. 15 years old. Kano sa ka nagsugod pagpanalanggan? Di na lang ko din sa kano sa ka natapag usan. Ano sa ka nagsugod magsimba? Sukan pagka-baby. Na-encounter ni mo masinapit. Ma-encounter ni mo ang Diyos. Kung dito ni mo masagdan ang tinuod nga kaluwasan. Amen. O paano mo maikwentro niyo? Sabay-sabay parang kastama. But one day, usa ka adlaw niya na ma-realize mo nga dunay Diyos na nagalihok. O mahimok kayo siyang personal
sa inyong kinabuhi. Mahimo siyang personal sa atong mga kinabuhi. Kinsa niya sa simbahan nga tungod lang kay giganahan. Kinsa niya atong simbahan permiro kay nindot dito. Aircon dito. Uba ka, kinsa niya ato sa simbahan ka na i-crash dito in Jesus name. Ngay mga inyong anak. Hallelujah. Labi na ang ginikanan nagdako sa simbahan. Amo na resulta. Hindi na pala mga anak kami na po. Ang nadala simbahan, alang mama pastor man, di mo uban dito sa simbahan. Pag may abot ang adlaw, nga sila na pag-iikwentro sa Diyos. Matag usa nato, makasinati kita personal nga encounter diha sa Ginoo. Okay? Hallelujah! Glory to God. We need to sow in the Spirit. Kinahanglan magpananungtang. Kaya kung magtanungtan na matay anihon lagi. Gusto magyaputang mga ni. Asa man ka mangita og tawo gustong naidaghang inani pero way tinanong. Magsigira ng pananggi. Panabang o pananggi pa. Kasabot mo anang magpanabang o pananggi? Wagi. Lisod ning magnegosyo ta nga pururaan ka, pastor. Kana bitang walay kapital. Paangkata ko diha din. Paangkata ko og isa ka gatos kilo ang ibaligya uli na ko ang kapital inyong hapon. Hindi na mahurot og kahalin. Kung yan ka nagsubidahon ka ina ang kinabuhi. Usahay hand to mouth lang na. Si hand to mouth. Ikagabi ana, magsupa ng isda. Puro isda ang sudan hanggang papagkaugma. Kawa may hangin na yan ginansya dito sa isda. Ang iyang ganansya, puro isda. Kawa may mahurot o kahangin. Muna yung istorya lang atong pandisan. Atong isang domingo. Manabalik yan, waman mahurot o kahangin. So ang ilahan, komisyon, porsyento nga lang makuha, pandisan lang gihapon. Lahi tong duna kay gitanong. Okay? So, and this is God's principle, so on. Nga kung siya man gani nagtanong, kinahanglan putang magtanong. Magtanong-tang. Kinahanglan nga magtanong-tang. Dili ta makaasa, nga makadawat ka, makahimo ka sa pag-enjoy sa gitawag mo bounty, or kanabitaw kadagaya kung wala gyud kay gihaguan. Hallelujah. Kinahanglan nga maghago ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Uy, naamot nag-ispasura sa pagpangalagad. Tanong naman ta ito ganina. Okay? Nagkimulong sa Ginoo. Kinahanglan pag atong gining ayaw po dyan bali-bali. Okay? Now, ang buot ipasabot ikson since gihatag sa amahan ng buntong anak ang makadawat siya mga pagdahig. Abi ninyo kung sa'yo nakanindot ikson, dili lang diha kutob ang nahitabo. Sa diha, nga diin nakadawat ang Diyos o mga pagdahig, matag tao, nga din may hatag o pagdahig sa Diyos, mo po'y nakasinati o panalangin sa Diyos. Grabe ang planos Ginoo. Wala muhunong, handod karon, walay hunong igsoon, walay kinutuban ang mga panalangin nga atong masinati sa Ginoo. Kapit ako mag 30 years sa ministry. But every day nagatubo ko igsoon. Matag adlaw, hantod karon. I don't know, asa ko paingon. Apan one thing is for sure, nga sa dihang magapadayon ko sa pagpananong sa Ginoo. Hallelujah! Makasinati ko panalangin nga wala pa nako hibaluin. Inside excited. Para lang ba na sa pastor? No, para na sa ato tanan. Wala hinungdan, naninig kabuntago ng igsoon. We need to understand nga kinahanglan na itang mutanong diha sa Ginoo. Mananong gyud ta. Hinumdumi nga ang Dios na daghang klase sa amin. Okay, di na nato maisa-isa, maybe matakon na to ba? Apan mutanong ta. Unsa may atong itanong, pastora? Kay kasagaran nato mabatian na ning magtanong kada offering lang man, dilisip. Mutanong gyud ta. First thing nga itong itanong, or dili first, isa sa mga butang nga itong itanong igsuon, mao ang atong abilidad. Naman kay mga skills, di ba? Na yung mga tao din nga, pagkatao pa lang daan, grabe
kabalo. I really hate that word, dili ko kabalo. I don't know, I'm sorry. Di ko kabalo ana, di ko ana. I know, ang tao makabalo yun. Magtuon lang yun siya. Ina na lang na ako. Di ko ganahan na. Di ko ganahan magtuon na na. Di ko ana, di ko kabalo. Di ko kabalo. Oh, yan ka maandar po niya akong kapilosopo sa man. Kabalo gani ka na ko ay tudlo. Ano ba magkantudloan yun? Hello? Sige, ay na lang mag-amin. Di man po na yun, di mo yung mag-amin. Ipugas na to atong skills diha sa Ginoo. Di na lang ko ng offering. Sige naman nag-Facebook ka ng linggo. Lahi po na. Dinsay gusto makadawat o panalangin yung financial, di hatag mo sa inyong finances. Pag muhatag mo sa inyong financial, di ka na sa inyong kusog, di ka na sa kaalam mo kay balo, ang bunga ana, dili lang financial. No? Pinaagi sa paghatag ng financial, makabit ng mga kalag. But here, igsoon, maghisgutag skills and gifts. Kanang paghihatag sa Ginoo o paghalad sa pagtanong di ay sa ato ang mga abilidad ngadto sa Ginoo. Abi ninyo doon ay mga butang atong bantayanan kay skillful lang kita ng mga tao. May mo kanta, may mo sayaw, may mo tugtog, dali lang makakaton, manggi alamon. Basta kinadaghan kaayo nga mga skills and abilities. Aban sultian ta mo mga igsuon, hangtod dili nato ni ihalad sa Dios, dili ni mahimong anointed. Kinahanglan di ay kung naatay abilidad, ihalad nato sa Ginoo. Tungod kay kung dili gani nato ihalad sa Dios, ibalik sa Dios ba? Dili ni dihugan sa Dios. Mao ni ang akong nakatunan. Pastor Sammy, wala siya mang-aawit, singer ba? Sunger pag yun. Doon ay panahon nga ang atong abilidad. Ako tagbaw magkalibutan ako. Natagbaw ang yawa o gamit sa hindi bumili. Mga bitaw na 100 karon hindi siya katake kaya nga naman dili siya gusto buhian ta. Dili man kaabil ta man sa una nga mamiya ka man. Nang sa lungsod at puyo. Akong tingog igsuon. Pag ingon, karong gabi natay amateur, ang naman pa-audition mo, atay na rin sa kuan, sa likod, na magpalista. Grade 1 pa ko. Mudagan ako dito, di ko nabatong, dili ko makuan sa edad, di naman ay bracket. Muhilang ko dito. Di-lista na lang ko. Abi niyo mga igsuon, ako na akong contestant ko, guest na day ko. Pwede na akong libaya, kada kasama na akong stage. Muhilang budget ko. Ay, mauro man nila hibawaan na to. Mauro man nila hibawaan na ako mga pamaagi. Ano nga? Grabe magkukakaan. Kursunada. O hinungdan mo kita. Bisag unsa. Gusto na ako. Magamit na ako ang akong pagkatao. Unang ako mama. Kabalo magtahi. Pagbiya sa akong mama. Ihatag niya yung tinahi. Ihatod siya. Yan ipatahian. Gitahian. Yan ang ihatod kay kumana. Mupulit ko kung panahi. Nakigagpay kito mo. Ang akong gamitong pagtahi, ang katong lampin. Mga bata, lampin. Padagan ko, sikat kung taman sila. Kaya pati ko suga. Siret ko na kong kabot. Hasta tulog, apil suksok. Napaka sa makina. Nag-ungot na ang dagong sa kumagko. May ungot na. Wala na maismog. Kaya naipit naman dito. Maigani kaya gabalong pukong tanggan. Anak kataas ang dagong sa makina dari sa akong kuko. Nakalikot ko umatay. Ay, pati na akong dagan. Tay, natulog ko, tay. Sa akong tatay, basta akong tatay, balikas taman sa ginagawa pagtanaw na ang dagong na sa kumagko. Kursunada lagi. Di mahadlok. Grabe ang paggamit sa kaaway sa kinabuhi. Motong naingon ang pulong sa Ginoo ganina kamo nagatanong sa yuta o nagatanong sa kalibutan, mag-aani ka mong pagka-dunot. Hala, gamita imong lawas. Salamat sa Ginoo, magiluwas ko. Bisyo diri, bisyo dito. Nang hapit mga matay, grasya sa Ginoo, nga hangtod karon buhi ka pa. Bisan pag ginuduaan sa yawa ang imong kinabuhi tungod kay nahigugma ang Dios kanimo.
sa una, lan, kabakan ta. Araw, sige. Kwartan sa di. Kaya pag-uli, maragod na, pag-uli, cook, biskuit. Iyon na po ito, gasto na ka, mga barkada. Cook, cook. Hala, mga patanon, sige, patuyang sa kalibutan. Hala, sige, laag dito, suroy dito. Hala, sige, tanong para sa yuta. Salamat sa Ginoo, gagihawas. Naay panahon nigsuon, mo pa'y pag-abot na mo, managa na kung may pamauli. Kaya ano ba, isa na sa kabarkada, gitagtag na. Kinsa na gitagtag? Kasi kung ano, magdagan na! Basta, di na magkatigdalan ba? Napoy gabi, halas sila yung man. Pagkatong gabi, kailangan mo pindot. Ano mga barkada ko? Sibat na ta, delikado na. Ay ko na may katalikod. Tuwa na nahayang tuasa. May lihan, kaya kinugab na. Oo nga, balita na, may kasi namatay. Sikuan patay. Kaya nga naging ko grabe yung kinabuhian mo. Nagkaroon ako as a ginikanan, ako yung hadlok sa mga anak. Pero kanina bitaw, kita ang nagtungod, kita yung laagan. Huwag na kahadlok. Muli pa na. Kinsa na ito. Kinsa. Ako na, may mga kagubot ron. Ito, buntapo, mga batayon. Sige, tanong para sa lawas. Halang, kung magtanong galit kag para sa kalibutan, muani kitang pagkanunod. Muna nga, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang Diyos nagapahinumdum igsuan. Anang imong abilidad, ihalad na sa Ginoo. Itanong na para sa gingharian sa Diyos. Pero mga bata, nagtuon na mo. Ang mahitagaan yung may disciple nato karon kay kundi ni ba disciple ug tao igsuon mga disciple pagbantay taon mo kay mahasler ni sa church gamiton sa kalibutan. Naanay liso. Pagkataon nato naana na kadaan nga liso sa abilidad sa skills na ano na. Mailala nimo ang bata gamay pa. Bisan pag di pa nakalitok basta mga hingantahay na mukanta na. Maila nang musayaw. Na maayo nagputok. Balitain na si Eli, si Eli. Yung si Eli, lahit yun. Lahit na! Matag ko sa nato na atay pinasahin ng mga abilidad. Dili pwede taguan. Yung gusto ginang gamiton, kaya nga naman ang Espiritu sa Diyos sa sulod. Mura na siya kalayo o magdilaab. Gusto niyo nang gamiton. O kung dili ka magiyahan o tarong, magamit mo na sa kalibutan. Ito na ang liso, igsuan. Hallelujah. Tanong niyo na sa kalibutan, muangin na o kalanglagan. Lawas na to. Unsa nag-ingon sa pulong sa Ginoo sa atong lawas. Ihalad ang inyong mga lawas. Lisog yapon siya. Itanong alang sa gingharian sa Dios. Ingon nga halad nga buhi. Gamita aron sa pagsimba ug pagdaig sa Ginoo. Gamita aron makahimaya sa Dios. Kung dili ka magpagiya, kung dili makakamagiyahan, pwede na ang gamiton sa kalibutan. Okay? Pwede na ka sa kalibutan gamiton. Hallelujah. Daghang mga tao igsuon gan kay sa Dios wala gyud imposible. Daghang mga tao nagilat-an nagpaayo sa yawa sa kalibutan. Di ayo-ayo na ang kinabuhi sa pagguba. Maybe igsuon na sakit na ang lawas tungod kay lain-lain nga klase sa pagpananom, lain-lain nga klase sa paggamit sa lawas. It's a kind of bad planting. It's sowing igsuon. Gigamit ang lawas sa nagkaroon. Gigamit ang lawas sa bisyo, gigamit ang lawas sa kahilayan, gigamit ang lawas sa kahugaman, nag-anang nagkadulot, nagsakit ng cancer, ang uban nga sakit herpes, na ba na sa kita? Na AIDS na unsa na? Nagaguba ng baga, ano man? Kay, miani sa unsay imong gitanong. Tanong kag kalibutan nun, muani ka og pagkadunot. Kaya kung tanong na ang medyo anihon, period. Unsa may imong gitanong karon? Wa pa kayo conclusion na ito. Unsa klaseng pagpananom? Isa sa mga butang na kinahanglan atong mapabalandungan mag-ayo. Dili nato pwede nga ato ni siya kay usahay man kun kanang feeling entitled ba ako agud ni ako magbuot ni ako maning abilidad. Ug daghan kaayo mga tao nga diha nabansay sa buhaton sa Dios, natudluan, nakapatulog self-esteem, nakapatulog
dili ko atuba og daghang tawo nya sa diha nga maayo na nahimo na nabansay kining church, maayo ning bansayan sa public speaking. Nya kung dili ka magbantay diri sa imong kalag igsuon, pwede pud ka mahimo na kung maayo naman ko nya daghan akong influence, mudagan ko pagkabarangay kapitan. Baka mudagan ko pagkakonsihan. Gamito na sa kalibutan. Mudagan ang pagkamiyo. Kaya ka ha? Mudagan ka pagka-presidente sa dayon. Asa mo kita pa imo nani? Okay? So kinahanglan igsuon nga ihalad. Now, unsa may atong buhaton pastora, skillful man ka. Skilled. Grabing abilidad. We have to start in this. Ihalad sa Dios ang imong gift at talent. Ihatag na sa Ginoo. Dili man siguro karon, kay dili pa rin mo kaya, but na one day, na kung gusto jud ka, o ang Diyos nagatawag sa kinabuhi, o gusto kang magamit sa Ginoo, ihalad usa ang imuhang abilidad ngadto sa Dios. Allow Him, or tagay siya pagtugot, igsuon, nga gamiton ang imong kinabuhi. Dili ta pwede mudas magrana dito sa church, magpagamit ko. Ihalad ang imong kaugalingon. Gamita ko, Ginoo. Amen. Diha ta magsugod, igsuon. Dili ang qualification ang ipakita sa Dios, kundi ang imong pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto kaniya. Hello. Kay bisag unsa pagkaka-qualify, bisag unsa pagkaka-skillful nga tao, pag dili nimo ihalad ang imong kaugalingon sa Dios, ang Dios usab dili mo gamit kanimo. Ana day na. Yes. Ang naghatag bitaw sa imong abilidad ang Dios man, kinahanglan pa ba? Yes. Tungod kay kung gigamit usab sa kalibutan ang imong kinabuhi kaniadto igsoon, kinahanglan matangtang una na. Sa dayon ka Ginoo gamit ako, matangtang na gikan sa imong kinabuhi. Ang espiritu nga nag-uuban na nagmamatangtang siya gikan sa imong kinabuhi. Hinluan ka sa Dios. Aron mahimong akayan nga gamiton sa iyang buhaton. Hello. Kinahanglan nga na tayo paghalad sa kaugalingon kaya naman aron dili ta malibog. Kay usahay ipagamit nato sa Dios, usahay na pud ipagamit nato sa kalibutan. Sa diha nga nakahimo ka sa paghalad sa imong abilidad ngadto sa Ginoo, sa abilidad nga iyang hinatag diha kanimo or sa gasa nga iyang gihatag kanimo. Panahon gani nga ang yawa manintal aron gamiton ka sa kalibutan, mahinumdum ka nga dunay adlaw gihalad nako sa Dios. Dili ko gyud ni ipagamit sa kalibutan. Muna hinungdan igsuon nga nihunong ko sa tanang ang isa gyud ka maninindan sa kusa una nga naman yung amateur. Ano gina? Hala, kanta dito ang among balay kada ginagabi na agay kanta. Mura gyud ka amateur kada gabi. Wa pa man ang minus 1 sa una, wa mo na uso sa among pastor. Wa ko kaila kun say minus 1 sa una. Gitara ginang amo. Kung may gitara, kanta din ang akapila yun, shout dito. Master ka ang tingog, sige kanta. Kalibutan yun. Kung muna ay na okasyon, anak, gitara, isa pa man. Apan sa diha, gamihalad na ko sa kong kaugalingon nga to sa Diyos. Every time nga mating ko exaltem, or kanay temptation, kanta lang, kanta. Mahinumduman din ako. I-offer na nako ang akong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ang akong liso karon gibalaan na sa Dios. Kung kini nga liso itanong ko ni para lang sa gingharian, dili para sa kalibutan. Hello. Ano di mo pwede pastora? Di ba pwede pastora? Dili ko mo ingon sa inyo nga balaod ni sa church. Ang akong isulti sa inyo karon is that paminaw mo sa conviction sa Holy Spirit sa inyong kinabuhi. That is my conviction. Mao na akong conviction. Mga akong kinabuhi, yes, Ginoo. I will not make this a rule.
or law din sa church. But for those who aspire, kung nag-aspire ka, nagamiton ka sa Diyos, and then naan na mo karon, nagpa-train na mo, nagpa-disciple na mo, then you have to learn. Nadili ang Diyos mo gamit og double blade. Dili gusto ang Diyos og 50% para sa iya, 50% para sa kalibutan. Ay ang atong Diyos ay siloso. Gusto niya, iya ka lang. Ingon na ito ang Bible study sa una. Selfish na is Lord. Dili siya maghatagod. That is the lie of the enemy. Karong panahon na igsoon, na inako kayong church. Known kayong church. Dili basta-basta nga band, sikat kaayo, kabalong siguro mo ani. Hallelujah. Chat na ni mo pastor one time sa kuang. Ginisgutan naman na. Nagsugod sila sa anointed song na nag-worship sa Ginoo. But karon ni end sila igsoon nga ang ilahang pagtulunan na anay shadow of satanic teaching. Abili mo ano, ang sa gigamit nilang verse? Love. If you love anybody, you have to give freedom to everyone what they want to. So na sila pastor nga, pwede na tanan. Or mas dali siguro ni isote. Pwede na tanan. Dili ta pwede mabuhi nga walay bala ako dito. We are prisoner of Christ. O kay prisoner ta ni Christ, bound ta sa iyang rules. Dili ta pwede nga muambak tungod kay gamitan tong bersikulo. Ang yawa mo gamit karon og verse, passages sa Biblia aron lang ma-satisfy ang gusto niya buhaton. Ma-justify ang gusto niya buhaton. You cannot say that this is a born-again church, parihang kanta, parihang ni gamit ng Biblia, parihang ni ani. No. Dili ka siya. You have to test the Spirit. Kung iya mabala sa Diyos, o iya nabala siya sa lahat. Test the Spirit. Okay. So paggamit natin sa Ginoo atong kinabuhi igsuon. Inalang ngayalan nato atong kaugalingon nato sa Dios. Ginoo gamit ako. Imo na ko Ginoo. Hallelujah. Mao na ingon sa pulong sa Dios in Hosea chapter 10 verse 12. Sow to yourselves in righteousness. Reap in mercy. Break up your fallow ground. Hindi siya ka lang inyong mga kasing-kasing dahil ipadugmok na sa Dios. Daluha na. Dugmo ka na. Nagkinahanglan dahil yun nga, dunay buhaton ang Diyos atong sulod as we allow God. Break up your fallow ground, for it is time to seek the Lord till He comes and rains righteousness upon you. Ano saan pagkamatarong mo gawas? Ano saan pagkabalaan makita sa itong kinabuhi? Ano saan ang gugma sa Diyos o ang kaluoy sa Diyos magliyon sa itong kinabuhi? Sa diha ang madugmok na ang imong kasing-kasing. Nag-iskutan pagkadugmok tungkol kay ang kontra sa dugmok igso ang gahi. Ang gahi ng kasing-kasing. Walay pagkamatarong makita nito. So kinahanglan nga ang kasing-kasing ipadugmok nato sa Dios o baka break up yun siya kamo mismo. So kinahanglan nga magtanong ta o pagkamataron. Sa diha nga muhalad ta sa Ginoo sa ato ang mga skills and abilities. Another thing nga buhaton sa Dios sa ato is dugmokon atong kinabuhi aron ang pagkamataro mo rain down. Ano magbubuan ta pagkamataro? Dili magtitinod ni ato ning pagkamataro. Ang Dios man may nagbuhat ani nato. Sa akong kinabuhi mga igsoon, I can really say ngayon mo, grabe Lord. Mahinumdum ko sa akong kinabuhi before. Unsa siya kaniadto, unsa siya karon. Labad ko sa ulo sa akong ginikanan. And kung wala akong mabulag sa akong pamilya, igsoon yan, ato kong layo kayong dapit, nabulag ko sa tanan akong kaliwatan, ni ato ko sa dapit ko, wala makatabang, wala ko masampit, dito ko, giumol sa Ginoo.
ko, Ginoo, kung tinuod ka, pagpadayan sa ako, misurrender na sa Dios. Kung tinuod ka nga Dios, tinuod nga na ay Dios, kung tinuod nga dunay Dios, pagpadayan sa akong kinabuhi. O di pa minang kus Ginoo. So to yourself, pagtanong o pagkamatarong ba ito nga prayer? Yes, it is. And it was. Ginoo, pagpadayag sa akong kinabuhi, tudluin ko. Sa imong anak pa lang ang prayer, simply kay nga prayer, igsoon, nagalihok ang Diyos. Sa itong kinabuhi, walay lisod. Hallelujah. Simpleng pagpagigsutis tinuuban sa matinud-anong nga kasing-kasing nga kanang tinuod yung nalangita sa iyang naong ang Diyos ng tubag kanina. Kailan mo ko sa Diyos ni ato? Wala. Nagdako ko magibansay sa relihiyos ng grupo, pero huwag yung ko kamatnon na doon ay Diyos. Ito nga miabot ang adlaw. Na-paralyze kong 3 months, 6 so higda sa balay. So yan ako mga anak-anak mo nga kanang nanghubag ang akong mga ugat, dili ko makabangon. 2 years old pa si Chris, ako magwang lalaki. Maghigda ko, magabi, mag-agumoy ko sa kasakit, kay mudmud kayo ang mga ugat. Unya, layo kayo may sa lungsod. Bisag bariyo na lang, layo kayo may naami sa lasam, nagpuyo. And then, ang permanenteng buhaton sa akong husband, magkuha og dahon sa kukubanog nga kanang kuha na siya bagon. Mo ito'y dukdukon niya ipanghampol sa akong kubag. Unya, naghampulan ang hubag diri, ubalihin ako pagkaugma diri. Kini na ko'y hampulan, mukalaon ko dito. Nasilip dagan-dagan. Unsa man yung itambal, why ikaatog doktor? Kung nadog kag doktor, balsamon ka ni atong 16 kilometros na baklayon. Nagigla ko sa banay, ikabuntag sa'yo. Gahigda ko sa banay, nara ng hapon, nara ng umlan, nara ng muskitiro, kaya walay makahipos. Ang bata, ingon man na alas 4 sa kadlaw, nam-nam. Kaon man siya, nam-nam. Ang mga, sige. Kaya naanan na niya ang kaldiro, ang galon sa tubig, ang kalibangan sa bata. Ang gitrain ka ng kaliban kamay ka. Yung ko nga, abrihe ang kaldiro. Masuko naman, parang si Ellie. Wow, na nagtaklog. Bukad siya. Ang uban, mas daghan ang naambak siya sa loob kaysa plato. Ya, kaon siya. May sudan niya. Gulay. Kaon siya. Ngayon siya. Mamam, tubig. Kung agad ang galon. Uyog ang galon. Ano katuig? Ipisa na ko sa baso. Pati akong kamot ng hubag ni. Dili kayo makagunit. Inom siya tubig. Humag-inom og tubig. Oo, libang. O sige dito. Wala po itong iyan dito. Kahoy kini mo kalibangan. Libang siya dito. Muuli, si Eduardo, mga alas 10 na sa punta. Di ka nagdalog. Nag-abot na ng plato, ang kaldero, ang tubig, ang tae. Nalita na. Hipos na siya, hipos. Ingon ato akong kinabuhi, igsoan. Moto ang panahon na ingon ko, kung tinuod ka, Ginoo, ayun ako. Kung tinuod na na ay Diyos, padayon ko. Sahay, makasingatit ang lisod, kaayo ang sitwasyon, una pa tapos surrender sa Ginoo. Wala pa mo surrender sa Diyos, ayaw na ninyong hulata na doon na lisod mo mahitabo. Ang dili lalim igsoon, ang surrender na tangadaan sa Ginoo karon. No? Dili lalim. Dili ko makabangon. Nandun hinahinay nga kuan, amot. Hinahinay na ko ito nga maunto, makatindog na ko. Pagkagabi, ma-flat na po ko, kaya ko kabangon, kaya basta bugnaw ang panahon. Ito siya, hindi ko makatindog. Makaingon yung kagtulong ang sakit. Apa lang Diyos, grasya, igsoon. Grabe ka grasya ang Diyos. Nagtuo ko, ato panahon na, wala ko na nung mamatay ko. Katong nagka-cancer
yung decoration ka ng mahal na kayo. Okay. Sige, yan na lang ang istorya ko na palaw. Ikaduha, so for your own soul will not to allow the natural man to dominate us, but a sow seed of sacrifice. Sow seed of sacrifice. Kaganina, sow your seed of skills and abilities. Kano na po, sow the seed of sacrifice. Lahat sa may gusto di makadawat sa Ginoo o panalangin. Kung kinsa man gusto makasinati sa Dios, kinahanglan ng sakripisyo. Liso po din na, yes, liso na kay tanong. Liso na kay tanong nga magsakripisyo ka. Pag mapainog ka kung sa katao, liso na kay mong gitanong. Pag mupasa kag test, nakasabaan ka, nahiubos ka, panibarog ka, liso na ang gitanong. Nga ni painog ka. Mula hutay ka. Kaning pagpangalagad sa Ginoo, sakripisyo ni. Labi na sa among life as a pastor. Actually, dili labi, pariharata. Pero as a pastor, kanang moabot ang panahon mga puro na lang church. Dili mi pwede mo buhat. Ani, kaya na ay mga kalam. Dili pwede mo buhat. Ani, ano kita nagbuhat? Mapandol lang mga kalam. Ayaw nagbuhatan natin mga member. Itahon. Abot ang panahon, ngayon na puro na lang sila. Ako di ay, di na lang ko importante. Hello? Ayaw, kinangalagin tas puro na lang sila. Dili ka ka-express mo kaugalingon. Usakay ba, tungod kaya natin paningkamon pagod, kinaugalingon. Apan kinahanglan po, yun na mutanong ka ang sakripisyo. Magsakripisyo ka. Pero pagpangalagin sa Ginoo, sa'yo mo sakripisyo ng bulsa. Mo sakripisyo tag panahon. Okay? Salamat ka mga membro, kaya ngayon na lang, dumaya kong paminaw mo, mapandol ko, isa kong simba. Kung pastor mapandol, di kayo pwede mayroon. Di isa kong mawalan ko eksoon, wasa tayo simba, kinapandol si pastor. Nagtubo rin mo kang pastor, di mapandol. Mapandol po din ang pastor, pastor? Pastor, mapandol na, di kita magpaila. Tuloy, pag ako nagginakwan. Pag praise and worship pa na, mas taas di ako nagginambakan. Wali ka magtanaw, nga ang kalaga na, grabe din kaguba. The time bigsuan, grabe pagsulay sa balay, maunay tayo na, sige kong review. Sige kong, abitan ako sa congregation, grabe ka, daksig si pastora. Sangmala na sa dispes, kong review. Dito kay grabe na na-extragin sa sulod. Manuman, we need to plant a seed of sacrifice. Lasi ba na? Kung giingon mga igsuon, labi na kung naay buluhaton na sa Dios tungod kay you need to sow the seed of your skills. Kana pagpagamit pag kita sa Ginoo, pag magpagamit na sa Ginoo, ang yawa pag magsige na na tuyok-tuyok, magsige na naglibot-libot nimo. Magsige na naglibot-libot mo na usahay makasinati ka, grabe ka dry, grabe ka discouraged, grabe ka kanang worried, down ka ang espiritu. Pag imunana na gani ang bation, so a seed again, what kind of seed, pastora? A seed of courage. Fine! Himuan na siya mag-challenge. Pag maabot gani na ang panahon, ingna ang Diyos, Lord, I am strong because you are strong. Hallelujah. And by the power of God vested in me. Pwede magamit, pastor? Vested in me. Woo! Hallelujah. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Spirit of witchcraft. Ikaw di mo niyo kung i-atake na ako. Hawa. Hawa! Dili pwede ito. Mayroon na kang hawa. Kita na kay iri, mitawag din tinapa, ingon pa tinapaanan, ingon pa tinugme.
kadaugan imong maangkon pag ikaw dunay pagtuo kang Kristo nga imong Ginoo. Ano ang yawa? Dili pwede magpakahinumta. Hallelujah. Okay, kinahanglan tag sinag sacrifice. Sakripisyo ni igsuon. Manong ato magitag church, di ka litura man ka. This is another seed to plant. Manong ato magita sa church, di ka pwede man ka. Mayroon na nagyapay sa ato church. Palagyaw sa mga lukas semana, yawat mo makarelax ka. The more mag-relax ka, igsuon, the more ang yawa mo atake. Okay? Hallelujah. The more nga mag-relax ka. Di ka pwede mingon, relax ko ron, humanang buluhaton. Isa pa ni. Kana ganing na anak kay na-accomplish sa Ginoo, maunay panahon nga ayaw gyud pagkumpiyansa. Yehey! Humana ang buluhaton! Yehey! Salamat Lord! Humana! Ilong! Maunay panahon, lumuluhod na po kas mga pagkampo. Kinahanglan nga magpunat na kanunay sa sentralos ka. Hallelujah! So seed of sacrifice and sow it constant. Woo. Another seed to sow is the seed of your faith. Kaya paghatag tayo faith na. Anong paghatag na sa Ginoo? Faith na. Sa pagpagamit sa Diyos, faith gapon. Naghimo mo pastor Igson, I need faith. Hallelujah. Kinahanglan ko ka pagtuo aron nga makahimo ko sa pagpadayon. Kay kung wala pagtuo dili ta makahimo nini. But do it constantly ayo pag-uno. Tama na to nahimo, tama na to dito na kumunto. Walay kinutuban ang pagkakaton, ang atong pag-uswag sa Ginoo dili matapos. Ang trabaho sa yawa Igsoon is to stop us. Bago pa rin gusto niya nga ma-forfeit imong blessing. Gusto niya nga muhunong ka pagpananom. Nakabantay ka, anang dasig kayo karon. Abdan pinakabuan, nagumya na sa. Pag abdan na pinakabuan, nadadasig na po. Pag kamudasig man good, pag dasig na good kayo, gusto nang bubuhat sa tanan. Pag ingon nga, ikaw Brad, ikaw may leader. Yes, pastor. Brad, ikaw may mag-visitation. Yes, pastor. Pwede mo nasigag yun. Pag dili galing mabantayan, ang kaaway makahimo gani sa pagka pagpanghilabot na may nagpastor absent sa ako ng kuan kamo lang ko sa igo na dahil nga ako makita mga leader sa church kinahanglan dulihon ang katong pag-ampo alang sa ato ang mga member sa inyong sala kaya nga naman kaaway mo nagdulog na po bumoto ng panimalay. Gubaon ng relasyon. Ipa-focus sa financial nga bahin. Na need. Awa na, ingon na kaaway, wala na. Ang case Davao, nihina-hina na pong take off. Samtang wa pa ka take off. Samtang nagtuyok pa ang ligid na paghapon sa airport. Ayaw na din yung palupanan mo. Kumbaan sila. We are victorious by the blood of the Lamb. Pag di ko na niya claimon, hindi hapon. But we can claim it anytime. So, muna hinungdan nga, hala, isulat ang pangalan sa grupo, sa imuhang cell group, and then, hakpa na sa imong kamot, pinaalis mga pagampo, Ginoo kung kuan, kung 5 na sila kabuok, hakpa sa imong kamot, Ginoo, i-bless sila. I-bless ng mga tawhana, Ginoo. Ang ilang kinabuhi, protektado sa mga kao, makapadayon sila. Nga naman, at first, at November, 8 pa. Pagkasunod, 5 na lang. Sunod, 3 na lang. Mga kaaway, how about kung ikaw isa na lang? Yung nawa, pika, magpadayon kapon ko. Okay? Kinahanglan nga, mutanong ta o liso sa courage, espiritu sa pagkamapanayunon. Kinahanglan mo tanong punta sa itong pagtuo, pag-ampo, igsuon, pag-exercise sa pulong sa Diyos. Hala, sige tanong, dasiga ang katawan sa Ginoo. Ayaw pagtanong o kanuyahon.
Ayaw pagtanong og words of discouragement. Ayaw na sige hisgot, makapaluya gani, makalaay gani, mukos gani division or something, discouragement or something, worry. Pagsugod pa lang nato, or dili maayo, undami na. Kay sipod na. Kung itanong niyo na, muali na siya o distraction. Okay? Pag negative gani, liso na. Ang liso, na ay maayong liso, na ay daot nga liso. Na ay daot nga liso igsuon, basta naapat itong iyahang kanong agianan sa motorok gyapon na kaya nakikita no nagkilid ana. Pero pag turok ana mga igsuon, dili na mubunga na siya, dili maayo. So kinahanglan ang liso nga atong itanong, maayo. Pamili og maayong liso. So ang liso sa pagtuo. Hallelujah. And do it constantly, kinahanglan na permanente. Paminaw gani mo murag paingon paubos ang imong kan balik. Kaya aron mahimutang constant. And we do it. Kaya na to kay naatay Kristo nga kauban nato. Hallelujah. Okay? Matod pa sa pulong sa Dios in Psalms 126:5 and 6, sila nga nalagpugas ng mga luha, mag-aani sa kalipay. Siya nga magalakaw o magahilak, dinala ang binhi nga ipupugas, sa walay duwa-duwa, mubalik siya nga may kalipay nga magadala uban sa iyong mga binangan na humay. Magtanong galing na sa itong liso-igsuhan, ayaw pagkakontento nga, ikulang ka nakatanong, okay na. Magsagisuti sa pulong sa Ginoo, paubanin at luha. Naghisgot na rin mga pag-ampo. Magtanong ka karon, ang puluhatong Ginoo, ang mga katawhan Lord, hilaki na siya sa diha sa Ginoo. Pastor Rimart, nagkasinatiyan ni, mutiabaw na siya daghang tao. Did you cry for your skills to be used by God? Lord, kamita ko Ginoo. Aron na sa diha, ang parog ko Lord, aron sa pagpamuhat Ginoo sa imong buluhaton, dunay dihog. Wala kapag aning musulti, ang kahong nagkauna na sa pagpanlihok. Amen. Nga naman, nga doon na ingon nga na, tungkol kay nagtanong ka, gihilakan mo diha sa Ginoo, ang imong pagtuo, ang liso nga naa kanimo, gipatuluan mong luha diha sa Dios, na ang uban igsuon, kini isa pa ning exercise nato sa church, fasting. Nanampok na tawa natin, fasting. Hallelujah. Ayaw po mong kaon-kaon po. Patilawain yung lawas ng disiplina. Nga naman, magsakripisyo galing ka sa lawas, dili mo kaon para sa Ginoo. Sigurado yun exam, sultihan ikaw mo, ani ka. Gikan sa Diyos o uninspected money. Hallelujah. Pero sa mga milagro mangita po. Kung naging sa mga apostolis, dili ni may ingon si Jesus sa ilaha, dili ni may tabo, pinagi pag-ampo, apan pinagi pag-ampo pag puasa. Makahimo ka ba pagpuasa? Alang sa iyong pamilya, pwede ba magpuasa ka? Alang sa imong buluhaton, pwede magpuasa ka? So leader ko sa unay soon, puasahan ako na before ko magpuasa ko. Abi ninyo wala kang kabalo unsay outcome sa puasa kay bago pa magkunangalagad. Pero gipuasahan ako igsoon kay magsumlid ko pagka Sunday. Pagsugod pala na akong kanta. Ang among kanta, bininyo kunsa. Kalimutan ka nito. Ang kalipay sa Ginoo, akong kusog. Nga kanta sa una. Ang kalipay sa Ginoo, akong kusog. Kana pa lang. Nga kanta. Hangtod, igsuon nga. Nalipay o nalimot? Nalimot ako sa kanta. Nalimot. Sige kong kinumdum karon. Nga naman, paspas ka ano makanta, ikaduhang kanta, natingala ko ang kongregasyon, nagsige naglinangoy mo yung hila. Nga ako igsuon dito sa atubangan, ang akong paminamuran ako ka ng, muran akong alambre. Nanggahi na ako mga bukog. Kaya gahong sa Ginoo, grabe na, wala na kuryente. Wa mo kabaluan to, mauday to. Basta kay, parte na yun ba? Parte na yun ako kay nagsung leader lagi. First time akong sung leader. Wa mi kahuman igsoon. Grabe ang kahong sa Dios. Wa ko kabalo na unsa nga unsa ni sila basta kay ako pun wa ko kahuman nag-speak in tongue nako. First day or mao to ang day nako ng baptism of the Holy Spirit.
liso. Ug ang dihog sa Dios nagaabot. Gusto tag anointing, gusto tag blessing, gusto tag ma-experience ang gahom sa Ginoo, gusto na tumasinati kung unsa gid ka tinuod ang Dios, unsa siya ka personal, mutandog sa atong kinabuhi, pagtanong mo liso sa sakripisyo. Karon sige naman kita ani kaon. Lami man gud kita magtapok na pizza. Bawati ko. Ice cream cone. Kaon. Ang Ginoo man mo dili nato mo kaon. Mo gyud. Pero abi ninyo, ang Dios kami sa gani. Gusto ko mubukbok. But ang Dios na mubukbok siya lahon. Kung mahina po na nainson kung mananunta. Sige. Pag naay problema, bukat na kaayo. Sa imong paminaw, ighiglan mo, hindi nakakabangon. Bisa nakasinati, ana. Nakasinati ko igsuon na naghiglan ko yung Ginoo. Napapay labaw sa higda. Gusto kong mapahuway. Kapoy na kaayo kong kalag. Nagikapuyan tungkol sa kadagan sa problema, igsuon. Kung naapalay labaw sa higda, gusto ko nga makapahulay, Lord. Kung Ginoo, gusto ko mapahulay. Bukat ang una-una, bukat na kasing-kasing libog ang ulo, makabaluasa mo adto. Usahay mo na lang ko, magpabangka na nagkakuan yung kuan. Bachelor, nag-applic highway man ang mga balay. O din na, usahay mahigog na lang daw, di magpugan ba? Yung kung magpabangka na lang bachelor, 50 mil na. Ako na ko na ko, dako na lang para sa kuwa sa una. Anong maglibog kung asa ko makita 4 pesos? 50 na ako nakaayon na. Pero kung nakasi-realize na gamay mo niya, ito nabangkaan pa kung prepared kumaya, burot na. Patay pa ko, impyerno pa doon. Doon ay panahon ng kaingon ko. Pero, ang Diyos niligid mo tungkol. Proteksyonan mo yun as Ginoo. Bantayan niya ka. Niabot ko sa point na nagpuasa ko isa. Para sa Ginoo. Sa man ko kung libog na itong naman. Di na nakabaloon sa itong buhaton. Para ang isa ang pinaka-the-best, spend time with God. Pagtanong mo, liso sa sakripisyo. Dili ko mukhaon ka rin. Makigsulti ko sa Ginoo. Gusto ko makapatik ni mo Ginoo. Mag-spend ko time with the Lord. I will sacrifice today. Dili mukhaon, wala ko'y buhaton. Mulingkod ko. Mubasa sa pulong. Mudaig sa Ginoo. Ang akong ang akong chord sa gitara, pinarama ginakabuok. Basta kay makaom sa kong kanta. Anong basa na pagpupulong sa Ginoo. Dan mulungkod ko sa makigsulti ko sa Diyos. I need your help. I need you, Lord. I need your help. Nahuman na lang ang puwasa, wala pa itubag ang Diyos. Wala itubag ang Ginoo. Apan sultihan ko, ako ikaw, unang buhaton sa Diyos, tagaan ka niya, galinang. Mugaan. Paabunta ang Diyos, na siya buhaton sa Ginoo. Amen? Sow your seed. Say, pasag na lang nato, gagibang man na ta, kinubo na to siya, naigo na, naapapangit na ta, nabunalan ang ulo, nagbalik ng bukog, pasag na, hindi ka pa na itong yawa. Ingon na po dati, sabi mo, naluya na yun. Patay. Yun ang ginotara na, pilit ko, Lord. Wala nahimo, Lord. Ang Ginoo. Wala na sa Ginoo. Ang gusto kong dili naging kamutilog. Bangon! Barog! Then pagsugod, pagbuhat. Himo ang challenge sa imong kinabuhi, ang kalisod. Himo ang challenge sa imong kinabuhi, ang problema. Himo ang challenge sa imong kinabuhi, ang temptation, igsoon. Nga mubarog ka, umakit-away ka, uban ang gahom sa Diyos. Amen. Amen. Puasa-puasa po. Makita ni mo unsa ang Diyos mamuhang. Makita ni mo unsa ang Diyos mo trabaho. Kinsa gusto makasinati? Praise the Lord. Puro nagtatrabaho, panginabuhi, nagbalak, dilibalak dito. Abi ninyo, ang ipangita na ito, so nihatag ko na sa Ginoo, kung nagkayod ka, tagangan kang sweldo. Aba, ninumdumi kini, nga ang sweldo, ang imong nadawag, pinagi sa imong pagtrabaho, dili makahimo sa pagtupong, sa panalangin, nga imong kitanaw, pinagi pagtuo. Pagtuo ang gusto sa Diyos. Where there is no faith, ang Diyos din manita. Huwag ko trabaho ron. Huwag ko income. Pasag din ang income diya. Limitado na. Ang mabuhat sa Ginoo, dili limitado.
walay limit ang mabuhat sa Dios ang kinabuhi. If you need something, nakay-desire ka lang, nakay-gusto maangkon sa kinabuhi, nakay-i-aim sa kinabuhi, dili mo maangkon, igsoon, then challenge na ko sa imo. Pagtanong mo liso, sakripisyo, puasahin niyo na, sugdi, pinaagis pagtugyan sa Dios na hindi magpapatagoy. And then, wait for a time. Dili pag ulit ang puasa rin ka, no? Listen, paminaw. Pag-abot sa ano nga simana, pag-abot sa adlaw puasa. Kalit na galing nag-abot sa mga puasa, puasa na yun. Kay anong panahon na naglihok ang kahon sa Ginoo, makakaya ka. Kay kung walay liling sa Dios po, kung magpuasa ka, ang imo na puro na kaon. Ultimo gigisang ako sa imong pamina mo na nagdanang apretada, harmona, bisag sa lang ang pagkaon. Nagpuasa ka pero ang imong ilong ang naglitson o ang apretado dayuan ang mapalimakuan gyud mo ang litson. Buhaton sa yawa kalibangaon pagtimog ka imam. Mamalandong ka sa Dios. Ano paghuman, paghulat og panahon, pag-ingon sa Ginoo karon, you are meditating to Him every day. Ano pag-ingon sa Dios, puasa, sugdi na yun. Wala mag-ingon ang Ginoo, kinahanglan nga tulog ginakadlaw, pag ginakadlaw, limag ginakadlaw, dili. Bisag isang nakakananan. With God's approval, doon na na'y nakong buhaton ang Diyos ang kinabuhi. Hello? Gusto tag blessing. Gusto kita nga makasinakit ta sa kaayos Ginoo sa kinabuhi. Ma-apply ba na nato sa mga aspects of life? Yes. Every aspect of our lives. Pangminahanglan, problema sa pamilya. Ano problema sa pamilya? Wala. Pagdi na, bisag kung saan, pagdi mo na puasa nga, nagson. Nga naman yung ka puasa lang, bilang mahimo. I-clear sa day of your mind after 3 days na fasting. Clear ka yung mind. Kabalo ka sa iyong i-pray. Kabalo ka sa iyong sa iyong nawato. Pero wala ka nag-ingon sa iyong mga 3 days. Isa ka kanaan na, usa, kung pamukaagi. Gusto mo doon ka kananan. Din pa ngayon mo kayo, chat ko ninyo kung saan. No? Kung di magaling ka, paspasan na to. Pag tubig lang, wala ka lang mga tubig. Kung dry fasting ka, 3 days lang, pinakataas. Ayun na naglugalan pag ikaw pagka-adlaw. Dry fasting is, walay tubig. Hindi mo laway, di ganito tulog. Okay? Kinahanglan ba ni? Yes, this is for us. Sow your seed. Naapay bukid sa mong kinabuhi, kung saan mo bangka, di matumba, di mabungkag, ngayon ang Diyos. Nakaliso nga, nakapagtuwa sama sa liso sa mustasa, hindi mo balik bukid, di gani ka kalusot, mabalhin na ba? Di gani ka kakalkat, mabalhin na ba? Pero posible ba na? Posible. Naghisgot ng mga bagang patir sa imong kinabuhi. Nga nahin mong babag, magmalipayan ka sa pagpangalagan sa Ginoo. Puasahin. Dili ka ang bungkag niya na. Ang pagtuo nga imong gitanom. Uban ang kinasingkasing o pagkamapainsano diha sa Dios. Hallelujah. Mo'y magtugot sa gahom sa Dios sa pagbungkag sa patir na naa sa mga tumanan. Itanong lang imong lisod.